Day. Ang nagbantay ka Precious Inday. Asa na maron? Wala ka naman to. Wala na niya kagawan. Kauyan. Oh. Kauyan sa atak. Mao, musamot ani atong kabisi ning trabaho na to. Ay mag-arrange ko diri be. Daghana pa na napamay-kanon diri oh. Pamay-kanon ay kuan. Bitabangi ko kuan na trabaho on be. Ikay ti kuan. Ikay ti ako mag-arrange ko nya itunon ha. Itunon diri ang mga plato. Ah! Gari. Barog po diha. Ah! Barog ba? Ah, di ni are di. Di niyo. Si ito no lang mga. Ah, daghang trabahon. Wa ka humana ng trabaho sa panimalay. Wa pa ni akong anak. Ha? Grabe ko sina. Ito ron. Aron di ko magsigyo ko kay akong tiyan dako nya magsig ko na sakit. Sakit akong tiyan. Okay, baso. Uy, yan ang pagkaon unta. Yan ang pagkaon ni kahuman nato dire. Nya saon naman aron si Kuan Precious. Isa naman ni mo bantay ana. Isa lang bantay ana. Empat. Bait na ito nung kahimtang. May bantay ana ka Precious. Matapos pa. Dagang trabaho unay di na ko makaya inday oy ang tanan. Ako makaya ang tanan inday. Kuan butang diri ha. Kapoy naman ko sa kinabuhi inday ay. Siguang niya po ta, sige niya po tagpaningkamot, wagi na ko anan. Wa joy na naayuhan. Sige na tagpaningkamot. Wa joy na naayuhan ba? May kanin. Sige pataan eh. Abi na ko. Maluwas ta sa kalisod nga ngadto imong inahan sa abroad. Nisamot kinungtad kalisod. Kalisod sa paglihok, wala nisamot. Saon nila na. Nisamot ta kalisod ay. Makaamong ng abroad. Makaamong ng abroad. May pagwalan to gipa-abroad imong inahan. Makaamong na. Musamot kinungtad kalisod, wala yun. May kaya nagsigin lang kagkaon ya. Kaya hay kay ka. Di pagi ka bang agdas ko ha? Ako hindi gikapoy na ko kung kinabuhi. Ikaw wag ka gikapoy. Ikaw hindi wag ka gikapoy sa imong kinabuhi. Kapoy ba? Kanang natay paningkamot ba? Kunyawa ra gyapon. Sayop magagay ko pa. Sayop jud. Sayop ka. Muna. Apa? Palit na kita kung turuan ni Inday. Dili. Ato ning himuan og kuan ay. Hindi na ni parang. Hindi na yun. Hindi na parang ni. Ito nun. Hindi na silbi. Kahuman na to rin. Apas Precious. Kung ano nun pa. Bantayanan. Abi ko magnay-abroad ng asawa guys. Hayahay. Isa mo. Sinuun ko lang ay. Kaya yung sinabuhi ba? Abi ko magmarang-arang ta. Abi ko mag-isamot man hinun eh. Abroad lagi sangan. Tani, wala na yung magantay
abroad, hayahay. Hayahay, paminahon. Pag inom pas Tagalog, ang sarap pakinggan. Sir. Busy man ta perminti ani. Ano man ta? Pa, Hindi naman ta ka-relax ani. Ah, diyan lang ka, precious. Diyan na, nag-arrange pas papa. Kinaog tatay, taanay kalakiha. Diyan lang ka. Diyan lang ka. Ano? Diyan lang ka ha. Ay! Ayaw, sige, kilag niya. awan ako sa iyo. Kunsa man ka? Yaw na ko sa imo pa, oy. Oh, salamat kayo hindi sa pagtabang sa ako ha. Salamat kayo. Na-arrange na yun. Sabi ko mag-itok arang. Di man ibutanganan ta. Asam din na ibutang. Anhan na na oy. Kani oh. Oh, mga parang na. Wala. Oh. Di paning na basura. Hindi lang na ang uban. Di rin itong basura. Guys, huot na kayo guys. Di na ni magsilbi. Ato na ni pamaligya ning uban. Di ko hanin gusto ko ismami ka na. Parang magkakwarta ta. Samdaan eh. Ayawin tawon pa. Ato ni Nga baligya. ayaw ni baligya ang pinalit ni mami ha. Kanino pinalit mama mo ayaw. Ang Oo. pinalit ni mo mo kuan. Baligya. Baligya. Oh. Oh. Naog mo na eh. Ala, sira din na. Dehan na na eh. Magkaldiro. Oh, dehan na lang. Nina. Guys, inani kapahit guys ang way kuan ba? Way mag-atiman sa panimalay ba? Kamu guys, ang inyong asawa ay mo pagsugot oy nga mo abroad, abi ninyo og maayo ang abroad. Pamot kalisod. Kapag itong trapo na. Kay ako ni trapuhan dre. Trapo, ako ni kuanan dre. Ako lang pa. Limpyuhan. Sige. Ay ganun si Inday Vlogs guys kay mutabang po sa trabahoon. Malipay ra pud ta ba? Nakaanak tagbuutan. May mutabang sa trabahoon. Uwa pa guys. But lang, sao na lang. Pagkalisod, lang is kinabuhi. Oh. Lisod lang is kinabuhi guys. Oh. Kamao na siya. Ito ni. Oh. Diya, sana. Oh. Pitik-pitik ng tubig. Tapos yung mo ko. Adi na to. Musamot kinong kalisod. Kinabuhi. Ano pa? Oh. Dito tra paminahon guys. Ang silitang abroad pero Ay, sa pa mo. Inom sa. Oh. inom sa diha. Tubig ko. Baso. Dire na pagkong baso. Sumana na dire. Sumana. May gani na ko'y anak ng buutan guys. Maka maupod siya mo kuan. Muna guys, akong sulti sa inyo ha. Na gani mo yung asawa nga gustong abroad. Ayaw, dyan magsugot. Purting kapait sa bana, mahabilin sa balay. Imuha tanan. Batay bata, kugos bata, pagkaos bata, ligo bata, imuha gitanan. Pait kayo eh. May pagkita na lang manarbaho, laki. Nya ang babae, arelas balay. May pa. Kaya ang laki mo mahabilin sa balay, mabaguhan ta. Na kung anak ko, may ganini akong anak eh. Na, buutan na gyud. Na, tawa guys, tawa si Inday Vlogs. Buutan na gyud. Bye-bye! I love you all. Don't forget to subscribe and channel, like and share. Thank you.